Ma, wa gyud ko nila tagda dito. Unya wa ko nila pakana nangutana ang inahan. Unsa man day kadong? Niya niyon ang bata nga ma. Samtang nahuman og wali ang pastor, unya nang snack na nahutdan kong snack. Unya wa gyud mitagad nako, mawa gyud ni duol nako. Wa gyud nang hatag nako. Guol kayo kuma kay wa jud ko kakaon sa snack. Ni bilar unta ko pero wa jud ko kakaon. Kini gutang bata, kaon gud taon ang iyang naadto taon dito. Unya numbong sa siyang mama nga muna. Iyon dayon ang mama nga, "Dong, ayaw lang yung kaguol, ayaw lang kabalaka. Kana wa man katagda nila ron, ya wa man ka makakaon, sagdi lang. Kay ilaha pang man ron. Sunod ato anapod, kung kita na po'y mamatyan, ubalos ra pud ta. Dili na po niya ta mutagan nila."